Another day, another upload, another interesting recipe for you. This time nga, nahilig ta o kangkong, so we will make kangkong recipe. And our first ingredient is kaning chicken meatballs. Ato ra nang gipabukalan ang chicken meatballs and then atong i-remove ang mga unnecessary nga bulak. Once na-remove na ang mga unnecessary nga buwa, ato din ibutang atong choice of noodle. Sa kani nga video is nagamit tag Tanghon or harusame. Tanawon ninyo ang tibok video kung ipadayon ben nyo gamit ang Tanghon or you want to have a different noodle for this recipe. Once humok na ang ato ang chicken meatballs ug ang ato ang Tanghon, ato lang na siyang gigunting-gunting para dili kay taas ang noodle and then bite size ra pod ang chicken meatballs. You know me, you know no budget show, easy ra jud kaayo ang atong mga recipes dinhi. And for our seasoning, nagamit lang ta sa atong men soup. Nagamit na pod nato ni siya nga seasoning sa atong mga previous videos. Mao na natong ibutang, wala nay asin. Once nagbukal na pod nagbalik, ato nang ibutang ang star sa atong recipe, ang tangkong. Yes, ang tangkong. We love tangkong, especially karong summer, daghan kay ni siya ron sa Japan. Pag human na tog mix taman sa atong ginhawa, nabutan lang tag black pepper para ma-enhance ang ihang meaty taste. Yes, maka-enhance ng black pepper. Simmer lang na siya kadali, then ato nang ibutang ang ato ang gibunog nga itlog. 1 beaten egg, medium size na siya. So may pagka egg drop soup in Tanghon ang ato ang peg sa karon nga tangkong recipe. Okay it well until ready na siyang i-serve. Itadakimasu minasan.